Hi mga ka-viewers, good morning. Nay nag-message sa ako, isa siya kag grupo Panabo ni Bay, ilang pangalan. Hinaot nga matabangan ug mahatagan og pagtagad. Berlin, pakikuha ko sa mga gamit. Yes, madam. Apila ang mahiwagang bato. Yes, madam. Karabum, karabum. Ako gusto akong gahom kung saler pa kini. Oh no! Oh no! A few moments later. Berli, palihog og abli, kay mao na atong gipaabot. Dayon, sir. Morning, madam. Good morning, Pud. Lingkod, sir. Tuod ay, si ato, sir. Ni Arilay ko, madam, tungkol sa among problema. Ano sila problema? Bahin lagi sa among grupo, madam. Ay, katong Panabo ni Bay. Nagkinahanglan mo sa akong guidance. Yes, madam. Sige, ato nang sugdan, pinagi sa akong magic card. Uy, ano sila mo pangalan? Pulandot, madam. Sige. Lasaha ang card. Lasahag balik. Okay. Usa pa nato sugdan ang pinaka main part sa atong sigulanon, no? Ako sa kang saysayan sa mga panghitabo sa dugay na nga panahon. Kaniadtong 387 years nang milabay. Ana ay isa ka prinsesa nga nag-edad og 64 ang pangidaron. Tigulang na dyan siya. Nga ana ay duha ka anak. Si Juan og si Kiko. Kini si Juan nagpangidaron og 10 anyos. Unya kaning si Kiko nagpangidaron og 9 ka tuig og 5 ka bulan. Okay, gets. Okay. Kanang imong problema, sir, dali ra ni sir. Kani naghisgot ni bahin sa inyong mga nagkadayang pamatasan. Okay. Malisdan yung ko ani sir, no? Kay pito man mo kabuok, no? So, pinagi sa akong magic card, akong basahon ang ilang nagkandaiyang batasan. Una, spill 1, sir. 0 in 8. Ay, dili siguro, sir, oy. Kaya kung maghisgot tag litra, wala yun ay 0 o number. Litra yun na, sir. O siguro. Ay, Tama rin, madam. wala ni, sir. Para mabasahan yun ako ang kinaiya sa mong grupo, no, naghiskot naman tag 1. So, ang spell ana is O N
E. Oh, nakay membro sir nga Baltic. Bulano tikalon. Gusto karon spells to na punta sir. T W O 2. Ang ikaduhang kinaiya nga naa sa imong grupo sir, balingbing nga dako. So 3 dito sa sir T H R E E 3. So na ikatulong nga pamatasan sir, reklamador, no? Yeah, spell for po to sir, A O U R 4. Ang upat ka pamatasan nga naa sa imong grupo sir, ihang gusto maoy matuman. Busi sir. Nya 5 na po to sir, F I B E 5. So ang ikalimang pamatasan sir, luoran nga hanginon. Di ba? Nya ang ikaunom, 6 S I X 6 sir, dili 6 ha, 6 gyud. So ang ikaunom mao ang taas og garbo sir. Grabe na siya. Nya ang ikapito sir, 7 is A B E N 7. Ay kana siya sir no kay kuan siya Ilonggo nga istrikto. Mao na naa sa inyong grupo sir nga kinaiya nga di jud mo magkasinabot ana na di jud mo masikat sa inyong vlog oy sao na lang. Sa may yung buhaton na na. Ang maya ni mong buhaton sir no, muli sa ka sa inyong balay o tapukon nimo sila o di pa gani mo magkasinabot, pangundang na lang mo sir, or mas maayo pag maglana mo putot o niya o di pa gyud naya akong mahiwagang bato sir nga mulutaw dala o gipakpok sa ilang mga ulo.